Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. O hinumdumi nga kini mga butang tinuod, kay ang Ginoong Dios namulong ni ini. Usab akong katawhan, ako adunay mga butang nga isulti kaninyo, kay tan-awa, ako adunay isulti kaninyo nga mga butang nga moabot. Ug ang mga butang nga akong isulti kaninyo, gipahibalo nga ri kanako sa usa ka anghel gikan sa Dios, ug siya mingon kanako. Pagmata, ug pamati sa mga pulong nga akong isulti kaninyo, kay tan-awa ang panahon mo abot, og di kaayo layo. Nga ang Ginoong makagagaho mo manaog gikan sa langit, aron mo ipon sa mga tao, og mupuyo sa usa ka mortal nga lawas, og makig-uban taliwala sa mga tao magbuhat og kahibulungang mga milagro, sama sa pag-ayo sa mga masakiton, pagbuhi sa mga patay, paghimo nga ang bakol makalakaw, mga buta sa pagdawat sa ilang pananaw, og ang bungol sa pagkadungog, og sudunga, mag-antosiya og mga pagsulay, og sakit sa lawas, gani labaw nga maanto sa tao, gawas sa kamatayon. Kay tanawa, dugo manggawas gikan sa matag lungag, sa iyang mga panit, hinabihan ang iyang kasubo, tungod sa mga kadautan ug pagkasalawayon sa iyang katauhan. Og siya pagatawgon og Hesukristo, ang anak sa Dios, ang amahan sa langit ug sa yuta, ang tiglalang sa tanang mga butang gikan sa sinugdanan. Ug ang iyang inahan pagatawgon og Maria. Siya mo anhi sa iyang kaugalingon, nga ang kaluwasan mo dangat ngadto sa katawhan, gani pinaagi sa pagtuo sa iyang ngalan. Og bisan human sa tanan niini, sila mahunang-huna kaniya nga usa ka tawo. Og moingon nga siya adunay usa ka yawa. Og musakit kaniya. Og mulansang kaniya sa krus. Og si kinsa ang mutuo nga si Kristo mo anhi, ang mao mahimo nga makadawat sa kapasayloan sa ilang mga sala, og magmaya sa tuman nga kalipay, bisan ingon nga siya nakaanhi na taliwala kanila. Ug walay lain nga ngalan nga gihatag ni lain nga mga agianan, diin ang kaluwasan mudangat ngadto sa katawhan. Diha lamang og pinaagi sa ngalan ni Kristo ang Ginoong makagagahom. Kaya ang kinaiyanhon nga tawo usa ka kaaway sa Dios. Og sa gihapon gikan pa sa pagtapukan ni Adan og mahimo hangtod sa kahangturan. Gawas kon siya mutugyan ngadto sa mga pagdani sa balang espiritu, og isalikway ang kinaiyanhong pagkatao, og mahimo nga usa ka santos, pinaagi sa pag-ula ni Kristo ang Ginoo. Mahisama sa usa ka bata, manunuton, maaghop, mapainubsanon, mapailubon, puno sa gugma, mauyonon sa pagdawat sa tanang mga butang nga makita sa Ginoo nga angay ipahamtang kaniya. Bisan ingon sa usa ka bata, nga mutugyan sa iyang kaugalingon. O karon, ako nakapamulong na sa mga pulong, diin ang Ginoong Dios nagsugo kanako. Mabarog sila nga usa ka hayag nga pagpamatuod batok niini nga katawhan. Sa adlaw sa paghukom, diin sila pagahukman. Matag tao, sumala sa iyang binuhatan, bisan sila maayo, o bisan sila dautan. Sa ingon ang Ginoo misugo kanako. Amen. Ginoo kinahanglan kanamo sa among God.
Kami mangayo, kanimo o kapasayloan sa among mga sala. Kay kami, mituo. Kang Heso Kristo ang anak sa Diyos. Pasayloa kami sa among mga sala, ug dawata ang among halad. O dihugi sa inula nga dugo ni Kristo. Nagtinguha kami. Nga mosulod sa imong pakigsaan. Nga kami makadawat ang kapasayloan sa among mga sala.